39 Kadayawan sa Davao. Ang tawag ani mga kasama sa tribong Iranon, kulintang, no? Mao ni ang tribal music instruments sa atong mga kaigsunang tribong Iranon. Sa atong sampulan mga kasama ha. So, mo mga kasama, di pito yun si tawagan ni Agong. Kini siya Kulintang. Dabakan. Mao gini sukat pa kaniadto. Atong nasayran mga kasama nga ang tribong Iranon unang nahidangat diri sa Dakben sa Davao 1910. No usa na ka siglo ang nakalabay mo nang ato ang kumustahon unsa na ang ilahang kahimtang sa kinabuhi, sa edukasyon, challenge no sa modernong panahon kung naipreserve pa ba nila sa bagong henerasyon ang kultura, lingwahe sa tribong Iranon. Highlight na pod karong bulana ang 11 ka tribo niining selebrasyon sa Kadayawan Festival 2024. Makita na usaba sa mga Davaoenyo o sa mga dumuduong kung unsa kadato sa kultura, tradisyon ug practice ang matag tribo sa dakbayan sa Davao diin makita usaba ang ilang mga kagamitan ug pagkaon. Usa sa mga tribo nga highlight sa Kadayawan Festival mao ang tribo nga Iranon nga dunay kinatibuk ang populasyon nga 11,000 gikan sa upat ka dagkong komunidad sa syudad. Nasayran nga tuig 1910 nahidangat sa dakbayan ang tribong Iranon ug pinakaunang tribo na nimuyo sa syudad itandi sa ubang mga tribo. Matod ni Iranon Deputy Mayor Pamerikin Arumpak nga pinakauna man ang ilang tribo miabot sa dakbayan. Apan naulahi og pagrekognisar sa lokal nga gobyerno ang ilang tribo. Nanimuyo ang tribong Iranon daplin sa kabaybayunan sa Zamboanga del Norte, Cotabato, Davao City, Sarangani ug sa Malaysia. Mahigalaon man ang tribong Iranon sa lokal ug langyaw apan idlas ang ilang katigulangan sa edukasyon tungod sa kabalaka nga basin dadon sila sa relihiyon nga dala sa mga Amerikano kaniadto. Aminado si Deputy Mayor Arumpak nga naghatag kini og disbentaha gumikan sila man ang unang miani apan sila usab ang naulahi sa edukasyon, kalambuan ug pagrekognisar sa gobyerno ngadto sa ilang tribo. Dahil sa yung Iranon, yun sabi ko nga napakadali makontento kahit na siya hindi kasali doon, hindi sumasali naman doon sa tribong Maranao, tribong Maguindanao kasi yung sinasabi natin na tinagurian the friendly tribe. So at saka madali lang makontento. Kaya hindi na kami magano pa kami ng aming deputy mayor. Maliban lang noong panahon na dumating na yung mga benepisyo na tumarating sa mga kapatid natin na ibang tribo, medyo napag-iwanan kami. Ang naging dahilan yan yung nag-apply kami ng Hajj. So hindi kami pwede tanggapin sa Maranao kasi slot nila is intended for Maranao. Yes. Tapos yung slot nila naman ng Maguindanao is intended to Maguindanao. So doon kami kailangan natin magpa-recognize. Kaya noong 2010, sinimulan namin magpa-recognize. Opisyal nga giila sa lokal nga gobyerno isip kabahin sa mga tribo ang Iranon niadtong 2010 pinaagi sa paningkamot ni Deputy Mayor Arumpak kansang nahimong tubag sa ilang mga suliran kaniadto. Sukad na rekognisar sa lokal nga gobyerno ang tribong Iranon aduna na sila kaugalingon nga identity ug dignidad sama kaniadto nga malaan pa sila nga murag mga Maranao. Gawas ni ini naapil na usab sila sa mga programa ug tabang sa lokal nga gobyerno kinisama sa gasto sa pilgrimage dito sa Mecca, Saudi Arabia sa matag tuig. Busa aduna na sila ay mga Hajj karong panahon na. Lahat na hiling namin hindi makakapasok kasi dadaan ka talaga sa deputy mayor. Okay. So kasi ang alter ego ng Muslim is mga deputy mayor nila. Kaya na-challenge kami na talagang ipaglaban yung Iranong. Kaya kung ganun din ang benepisyo na ibibigay sa amin, hindi na kami mag-apply, hindi na kami magpa-recognize. Dahil yun na nga sabi ko, ang Iranon madali lang makontento. Ito yung tribong pinakaunang tribo sa Pilipinas. Nasa museum yan, nung i-research ng City Mayor. Nung nag-apply ako, pina-research ni Ma'am Sara. So one of the oldest tribes is Iranon. Yung Iranon,
lahat na naninirahan din sa coastal area noon magmula ng Zamboanga papunta sa Cotabato sa may parang down dito sa sa Davao. Noong unang panahon mga Iranon yan sila of the coastal area. So at saka ang kaibahan ng Iranon hindi lang dito sa Pilipinas, mayroon tayong maraming Iranon doon sa Malaysia. Dili malilo nga dili na mabintahaan ang tribong Iranon sa ubang mga tribo o mitubong na usab sila sa kahimtang sa ubang mga kaliwatan nga anaan dinhi sa dakbayan sa Davao Itandi kaniadto. Gipasigarbo ni Deputy Arumpak nga daghan na kanila ang nahimong mga profesional o gani ana sa usa ka gatos kanila ang nahimong mga abogado nga ana karon na narbaon sa gobyerno ug sa ubang industriya. Sigon sa Deputy Mayor nga bisan pa man og kadaghanan kanila mga edukado na apan wala gihapon nila giwala ang ilang kultura, tradition, practice ug tinuan nga Islam sa ilang tribo hangtod karon. Kamatuoran ini makita sa ilang Royal Tribal House sulod sa Tribal Village sa Magsaysay Park ang tradisyonal nga mga sapot, kultura, kagamitan, tribal dance, pagkaon ug dagan pang uban. Actually, ang executive director ng NCMF Iranon, si Tahir Lidasan Jr. Marami tayong napasok sa trabaho ng mga Iranon. Okay. Marami tayong na nailibit ang buhay nila sa pamamagitan ng negosyo. Maraming yung mga taxi na maraming mga Iranon na mamayari dyan. So masasabi natin na hindi na talaga behind Hindi na. sa ibang tribo. Nakikipag-compete na din Yes. ang ating kasama. Deputy, nitong modernong panahon, kumusta po ang ano pong mga challenges ang kinakaharap ng tribong Iranon nitong modernong panahon? When it comes sa kultura, sa mga lingwahe, sa dialect, sa ating Sinisikap sa ating natin ma-preserve lalo na yung lingwahe natin ng tuturo dahil karamihan na ngayon pati yung Iranon hindi na masyado magaling mag-Iranon. So, dahil sa sa innovation sa makabagong technology. Ang gikabalakan karon ni Deputy Mayor Pamariken Arumpak mao ang ilang sunod nga henerasyon kay basin mawala ang ilang tradisyon, lingwahe, kultura ug practice atod sa moderno nga panahon karon. Hinuon mihimo na og mga programa ang Deputy Mayor pinagi sa tabang sa lokal nga gobyerno ug ubang ahensya sa kagamahanan kini aron dili hingpit mawani apan padayon mag-exist ang ilang kultura, tradisyon ug bisan ang ilang pinulungan ining sulod sa laing henerasyon sa ilang tribo. Salamat sa city government dahil sa tulong nila na-preserve natin yung kultura at saka nagkakaisa yung 11 tribe. Mantakin mo 11 tribe, mahirap yung pagkaisahin. Tingnan mo, ang Cotabato 3 tribo lang dyan, hindi ma-manage ng mayor. Sa Marawi, 1 tribo lang sa Marawi, kaya Marano lang. Pero hindi ma-manage ng government. Pero dito sa Davao na 11 tribes, na pagkaisa ng mga Duterte. So maraming salamat sa gobyerno ng Davao dahil sa kanilang ginagawa na every year nagkakaroon ng ganito, hindi lang pagkakaisa kundi na-preserve namin ang aming mga kultura. Alang sa DXDC Kadayawan 2024 special coverage, ako si Radyoman Joel Garay, Tatak, Arimen. 39 Kadayawan sa Davao.